Sunod semana magsugod na ang Ber Months nga gipangandaman sa Cebu City Police Office aron masiguro nga mapabiling hapsay o kalinaw ang siyudad sa Sugbo. Gipadayag ni Police Lieutenant Colonel Janette Rafter, ang Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga usa silang preparasyon ang pagpakatap sa dugang mga pulis sa kadalanan. Ang matag police station at dunay mga giugment nga mga PNP personnel nga na-assign sa Cebu City Mobile Force Company. Gumikan kay dili man problemado ang Cebu City sa insurgency, maong gipatutukan nila ang pagsumpo sa mga kriminalidad. Gitugyan sa CCPO sa mga station commanders ang koordinasyon sa kapulisan aron ma-adjust nila ang deployment sa mga PNP personnel, kabahin sab sa ilang pagpangandam sa pagtapok sa mga security officers o managers sa mga establishmento aron makahatag og rekomendasyon ang kapulisan nga makatabang aron mas mulig-on pa ang ibatumang security measures. Kini pagpalakap nato mga kapulisan diha, like for example katong murag na pangutana to nga mga pulis ba sa mga istasyon na abay gi-augment, actually katong mga sa personnel sa CMFC, this is also in preparation for the Ber Months para mas close supervision sa ila sa atong mga station commanders, kini atong mga pulis nga atong ibutang bitaw sa mga karsada kay mas sila nakabalo, and then easier adjustment pod